O sibot ipasabot ini. Andam na imong mga gamit. Alang si mo pagbiyasam. Rusty, Dili tantong sakit kung ihatod ka ikaw sa gawa sa putahan. Kung itandi sa kaadlaw nga maupot. Imo ra kaya po kubiyaan. Nga naman kinahanglan pag makisahog ka na ko sa usa ka basong gatas, ha? Nga naman ang imong matang pag makikumpetensya gamit ang imong kwarta. Dili kompetisyon ang gugma, Olivia. Immoral ka! Immoral! Pero makabaong magmahal! dinhin lang kita kutob, Rusty. Sam, Pero magpabilin ka sa kong kasing-kasing. mahimong mahanaw ang niya sa kundungan. Pero nganong lakip ang mahal kong Sam! Sam, kung mahal. Matod pa, if you love someone, set him free. If he comes back, he is yours. But if he doesn't, he never was. I was wrong, so were you. Sa makausa pa, pinaagi din ang sugilanon. Pamatud-an nga ang gugma alang sa matag usa. Sam, kung mahal. Writer, Ron Sumampong. Director, Aljena Bakita. Music, Nelson Tantano. Technician, Achilles Hesem. Dalit sa Super Radio Production Center, Cebu. Sam, kung mahal.